Napabilin sa Balitambalanan ang usa ka tricycle driver human masamdan sa pagpanunggab ni nakalabayng gabi alas 7 sa Purok Foremost 2 Road, Barangay Apopong, Jansan. Giilang biktima nga si Mark Anthony Reyes, 31 anyos ug residente sa Purok Pandian, Barangay Labangal. Samtang ang suspect gila nga si Alex Turiaga, 57 anyos, residente sa nasampit nga lugar. Subay sa investigasyon nga nakadawat ng kapulisan og tawag gikan sa concerned citizen, kalabutan sa lalaki nga nakitang samdan sa dalan. Dali kining girespondihan kundi nakita nga gitagaan og first aid na sampit nga biktima, dayon gidala sa labing duol nga balay Tambalanan. Nasayran nga ang suspect ang anaa sa impluwensya sa ilimnong makahubog og nagmaoy sa maong lugar. Sa pagkakaroon nagpabilin sulod sa selda ang dinakpang suspect aron natubangon ang igong kaso nga ipasaka batok kaniya. Mga katropa, sa pangadaw-adlaw, kinahanglan sigurado nga ligon ang immune system aron malikay kita sa mga sakit. Mag-Santon Plus Gold na adlaw-adlaw. Alang sa Rekiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.